lahong nga kinaan man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagbasa gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni Juan. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang iyang igsuon, ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babae, siya ang imong anak." Unya, mingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukat niyadto, gidala sa tinun-an si Maria aron dito na mupuyo sa iyang balay. Humani ini, si Jesus nga nasayod ngang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, "Giuhaw ako." Dito may usa ka panagsan nga puno sa suka, ug gitunlog nila ang espongha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo, ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, ingon siya, "Natapos na." Unya, midugo siya o namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo mihangyop kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus, ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw magkadto sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlaw ipapahulay, kay ang umaabot nga adlaw ipapahulay balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Jesus. O diha-diha, mibuhagay ang dugo o tubig. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kigsunod ni Kristo, mayong fiesta kanilang tanan. Isip mga Kristiyano, manguros mong kita, kana ganing sa dili pata maligo, manguros ta. Sa dili pata mukaon, manguros ta. Sa dili pata matulog, manguros ta. Sa dili pata mo trabaho, manguros ta. Sa dili pata manglibak, manguros ta. Tungod kay ang pagpanguros, trademark mong gina nato. Labi nato nga mga Kristiyano, labi na ginato mga Katoliko, kay unsa man ang naa sa us nga balaan. Ini siya pahinumdum na magpahinumdum nato, no, sa gugma sa Dios alang kanato. Nga tungod ni ana ang atong Ginoong Hesukristo nagpakamatay, kay matud pa niya ang pinakadako nga gugma alang kanato, walain kundi ang paghatag siyang kinabuhi alang sa katawhan kanato ngayang gihugma. Kini daing cross, timaan day kini sa gugma sa Dios. Muna nga, kung sa inyo ang kinabuhi, muraog desperado na kaimo. Kung sa inyo kinabuhi daghan kayo problema, sa inyo kinabuhi muraog kanang luoy kaimo, tan-aw mo sa cross, no? Tan-awa ang cross tungod kay kana magpahinumduman sa gugma sa Dios alang nato. Timan ang Ginoo nagpadala siyang bugtong anak
nagpakamatay alang kanato. Kadako ana nga makapadasig unta nato. Mga igsoon ng Kristo, karong adlaw sa ulog usab sa simbahan ang paghandom ni Maria inahan sa simbahan. Munang kita atong sugilanon kanusa ang Ginoo nagbitay sa krus ug didto ilawom sa krus anaa ang iyang inahan si Maria. Ug sa may gisulti sa Ginoo siya nga inahan o babayi siya imuhang anak, no? Anak siya ang imuhang inahan. Si Juan nga tuwa didto nagrepresent sa tibuok na simbahan sa dupa giintrigo nga sa simbahan si Maria samtang ang simbahan giintrigo po didto ni Maria ubusa si Maria ato na nga inahan. Muna may suon sa atong mga kalisdanan sa kinabuhi daghan kayo ni ilab na karong panahon na ato yung hinumduman ang atong hangin ahan, no? Mudang upgita niya tungod kay siya duol kay sa krus. Magtabang siya kanato ug magpahinumdum pud siya nato unsa di ay kaimportante ang krus diha sa tuang kinabuhi. Una may suon unta nga bisan sa tuang mga kahimtang karon kita puno kanunay sa paglaom ingon man kadasig tungod kay naa kanato ang atong inahan ang Birhen Maria o ato pong mahinumduman ang dakong gugma sa Dios alang kanato. Nang pista niyong tanan.